sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway. Bawion mo kami, O Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawag gikan ni Maria nga Birhen. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross, namatay igulubong. Miadto siya sa mga nangamatay. Ug sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa pag-anambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ginoo kong Hesukristo, Diyos ug tawo nga matuod, magbubuhat ug manunubos ko. Tungod sa pagka-Diyos mo, nahigugma ako kanimo, labi sa mga tanan. Busa nagabasol ako sa bugos kong kasing-kasing, nga dili na makasala og usab, ug likayan ko ang mga kagayonan sa pagpakasala. Nagakumpisal ako ug nagatugyan sa penitensya nga gisugo mo kanako. Ihalad ko man kanimo ang akong kinabuhi, ug kabudlayan nga tanan nga igabayad ko sa akong mga sala. Ug milaom ako sa imong Diyos noon nga kaayo nga walay katapusan. Pasayloon mo ako sa imong santos nga grasya. Igadayon sa pagtuman sa mga maayong buhat ko tub sa kamatay ko. Amen. Ibungat mo Ginoo ang among mga gabil. Initon mo ang among mga kasing-kasing. Hawanan mo sa tanang mga hunahuna nga mahugaw ug walay pulos. Hayagan mo ang among salabutan ug pagalasigon mo ang among kabubuton. Aron sa tibok nga singkasing, pangadjion namo kining santos nga rosaryo sa mga kaagi sa imong santos nga pagpasakit o pagkamatay, uban sa mga mapait nga kasakit sa imong santos nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria. Ug dunggon mo kami sa Dios nun mong kaambong, nga mabuhi o magahari sa walay katapusan. Amen. Amahan namo nga ana ka sa mga langit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian. Matuman na imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panlay. Hinunualo sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios nga naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios nga naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios nga naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen. Maluloy-on uyamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata, ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa cross. Amen. O Hesus ko, tungod ni antong daghanan nga singot nga dugo, nga gisingot mo dito sa huweto. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa cross sa dalan sa kapaitan, kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga matampalasan, kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa cross, kaluyan mo Ginoo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig, kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio. Himaya sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo,
maingon sa sinugdan karon ug sa mga gihapon sa tanang katuigan nga walay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasaylo kami sa among mga sala. Luwason kami sa kalayo sa impierno, dada mga tanang kalag sa langit. Nga labi na katong nagkinahanglan pag-ay sa imong kaluoy ug panabang. Maluluyon o yamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata, ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila namatay ug gisakit ka sa cross. Amen. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huweto. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa cross sa dalan sa kapaitan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil, mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa mga gihapon hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasaylo kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impierno ug dad-a mga tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na katong nanginhanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maluluyon o yamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila namatay ug gisakit ka sa cross. Amen. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot nga gidugo nga gisingot mo dito sa huweto. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa cross sa dalan sa kapaitan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa cross. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos ug nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka nga sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasalua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impierno ug dada ang mga tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na katong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maluluyon yamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa cross. Amen. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huweto. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa cross sa dalan sa kapaitan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa cross
kaluyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga agayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo ang mga kalak sa purgatorio. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Ilosa kami sa kalayo sa impierno, ug dadang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilami na katong nagkinahanglan pag-ay sa imong kaluoy ug panabang. Maluloy uyamot nga Hesus, tan-awa sa imong mata ang mga kalag sa purgatorio sa mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila, namatay o kisakit ka sa cross. Amen. O Hesus ko, tungod ni adtong daghanan nga singot ug dugo nga gisingat mo dito sa huweto. Kaluyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Kaluyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampag kanimo. Kaluyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. Kaluyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa banyo ni Veronica. Kaluyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga biste mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa cross. Kaluyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil o mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga gagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo ang mga kalak sa purgatorio. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, mayon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa mga tuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impierno, ug dadang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilab na katong kinahanglan pag-ay sa mga kaluoy ug panabang. Paghalad, matamis nga Hesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus, nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapait uyamot nga mga kasangit. Luwason mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakitan nga giantos nila ug papahulayon mo sila sa imong himaya nga walay katapusan. Amen. Ginoo, Kaluyan mo sila. si Jesucristo, Kaluyan mo sila. Ginoo, Kaluyan mo sila. Jesucristo, Patalimugan mo sila. Diyos nga maamhan sa langit, Kaluyan mo sila. Diyos nga anak manunubo sa kalibutan, Kaluyan mo sila. Diyos nga Espiritu Santo, Kaluyan mo sila. Santos uyamot nga Trinidad o sara ka Kaluyan Diyos, mo sila. Santa Maria, Igampo mo Santa sila. nga inahan sa Diyos, Igampo mo Santa sila. nga Birhen sa mga Birhenes, Igampo mo sila. inahan sa Hesus Kristo, Igampo mo sila. inahan sa grasya nga Diyos nun, Igampo mo inahan sila. nga putli uyamot, Igampo mo inahan sila. nga walay kaayo, Igampo mo sila. inahan nga walay hilabti, Igampo mo sila. inahan nga walay sala, Igampo mo sila. inahan nga mahigugmaon, Igampo mo inahan sila. nga katingalahan, Igampo mo inahan sila. sa mayong tambag, Igampo mo inahan sa sila. magbubuhat sa kalibutan, Igampo mo sila. inahan sa manunubos, Igampo mo Birhen sila. nga buutan uyamot, Igampo mo Birhen nga sila. takos daigon, Igampo mo Birhen sila. nga makagagahom, Igampo mo Birhen sila. nga maluluyon, Igampo mo Birhen sila. nga malig-on, Igampo mo salamin sila. sa katarungan, Igampo mo sila. lingkuranan sa kaalam, Igampo mo sila. hingtungdan sa mong kalipay, Igampo mo basong sila. espirituhanon, Igampo mo baso sila. nga halangdon, Igampo mo baso sila. sa pagkadibutos nga mga sa ulogon, Igampo mo sila. rusa nga mistika, Igampo mo turi ni sila. David, Igampo mo turi nga sila. tipusa, Igampo mo sila. balay nga bulawon, Igampo mo sila. akasal yansa, Igampo mo pultahan sila. sa langit, Igampo mo bituon sila. sa kabuntagon, Igampo mo sila. kalipay sa mga muna nagsubo, Igampo mo mananabang sa mga Kristyanos, sila. Igampo mo rayna sila. sa mga angheles, Igampo mo rayna sila. sa mga patriarkas, Igampo mo rayna sila. sa mga propetas, Igampo mo rayna sa sila. mga apostoles, Igampo mo rayna sa sila. mga martires, Igampo mo rayna sa sila. mga confessores, Igampo mo rayna sila. sa mga behenes, Igampo mo rayna sila. sa mga santos nga tanan, Igampo mo rayna sila. nga gipanamkon sa walay buling sa sala nga panulondon, Igampo mo sila. rayna sa mga sagrados o yamot nga rosaryo, Igampo mo sila. rayna sa kalinaw. Igampo mo sila. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Pasayloa sila Ginoo sa ilang mga sala. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Patalimugi Ginoo Ginoo ang ang mga mga pag-ampo. pag-ampo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaloy sila Ginoo. pasakop kami sa imong panabang santos nga inahan sa Diyos, dili mo biyaan ang among mga paghangyo kanimo diha sa among mga kinahanglan.
Luwason mo kami Ginoo sa tanang mga katalagman. O birhen sa gihapon nga mahigugmaon og bulahan. Igampo mo kami santang ina sa Dios. Aron Ramay mahimo mo kami kami takos sa pagdagat sa masaad sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Nagatugyan kami kanimo Ginoo sa mga kalag sa purgatorio aron kung patay na sila sa kalibutan tungod sa kaluoy nga walay katapusan. Pasayloon mo ang mga sala nga ilang nabuhat ug mabuhi unta sila uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Magimaya ka Rayna. Inahan sa kaluoy kinabuhi kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, nga hiningugmang mga anak ni iba, nagapanghupaw kami, nagagulo, nagabakho din hininang walog nga luhaan. Dan among magalampo, ilingi mo kanamo kanay imong mga mata nga maluluyo. Kung tapos na kini panghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maaghop, ay maluluoy, ay matamis nga Birhen Maria. Igampo mo ka santang inahan sa Dios, aron mahimo kami takos sa pagdaan sa mga saat sa Panginoong Hesukristo. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawi mo kami Ginoong Diyos namo, sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Orasyon sa adlaw nga tanan. O matamis o yamot nga Hesus, nga gilansang kani anang krus. Ikaw man ang amahan nga maluluyon. Gamiton mo kanamong imong dakong kaluoy. Kay ako ang labing talamayon ug makaluluoy nga makasasala tungod sa imong santos o yamot nga pagpasakit. Tan-awa sa akong kalag sa mga mata nga mahinuklogon ug ang tanang mga kalag sa purgatorio nga tungod sa mga kasakit ug kapaitan sa imong Dios nga inahan nga maluluyon ug dalampanan sa mga makasasala. Tugutan mo ako sa usa ka matuod nga kasakit sa akong mga sala ug luwason mo ang mga kalag sa purgatorio niadtong mga kasakit. Tagaan mo sila sa himaya, gisaan mo kanila nga pahulayan. Amen. Orasyon sa unang adlaw. Manunubos ko, gugma sa kalag nga putli, tungod sa kasakit ug pagpailog mo, sa paglansang kanimo sa krus, palagbasan mo ang akong kalag, sa lansang sa santos nga kahadlok kanimo, ug agakon mo ako sa dalan sa imong Dios nga mga sugo. Nagahapa ako sa imong mga tiil, ug nagasimba ako kanimo. Matamis o yamot nga Hesus. Tungod sa kasakit nga gibati sa imong masulobon nga inahan, nangamuyo ako kanimo nga luwason mo ang mga kalag sa purgatorio sa ilang mga kasakitan ug dadon mo sila sa pahulayan nga walay katapusan sa himaya. Amen. Magampo kita o maluluyon nga Hesus, hari sa himaya, luwason mo ang mga kasakitan sa purgatorio, ang mga kalag sa mga minatay. Luwason mo sila Ginoo sa mga kagulo kasakit nga gibati nila tungod sa gibati mo sa Kalbaryo ug sa imong masulobon nga inahan. Busa sa pagtabang kanila, ihalad namo kanimo Dios ko ang among mga pag-ampo, mga pagpinitensya ug pagpanghupaw uban sa mga usa ka matuod nga paghinulsol sa among mga sala. Dawaton mo Ginoo kining among mga pag-ampo. Tuguti nga si San Miguel Arcangel nga gitudlo mo sa maong ofisyo moadto na aron pagkuha sa mga kalag sa kangitngitan sa kasubo ug mga kasagit ug magdala kanila ngadto sa kahayag ug kalipay sa himaya nga walay katapusan. Amen. Mga pagtuaw sa mga kalag sa purgatorio Estrebillo ay tao nga mangiloyan ug among gilauman. Salangom ang puyan ninyo kami panamangan. Ay miagi na kami ni anang walog nga luhaan, ning tabang kami sa uban, ug kanamo walay mo tabang, dili ninyo hikalimtan, ang magabalos babaslan. Salangom Ang puyan ninyo kami panamangan. Gilibutan man kami sa kasakit nga daghanan, sa kalayo nga masiga ug dili gayud mapagnan. Kay gihuyop kanunay sa Dios noon nga kinaadman. Salangom ang puyan ninyo kami panamangan. Ang mga salang jutay amo nga gipasipadan sa walay pagtagam gayud nga ingon nga batasan, nahimo kaming takos ning amo nga pulyanan. Salangom ang puyan ninyo kami panamangan. Ang 5 kabalatian nga dayan-dayan sa lawas ug gigamit sa tawo sa iyang kasalanan, gisakit og dako dinhi balos sa gikalipayan. Salangom ang puyan ninyo kami panamangan. Ang labing dakong pag-antos niining pagkabutanga, dili ang kadugay lamang sa pag-atubang sa Dios nga among gikahidlawan. Salangom ang puyan ninyo kami panamangan. Kalimot nga walay ingon ang sa mga kaubanan, nahiagom lamang sila sa among gikabudlayan.
sa wala nila pagpamalandong sa ilang katigulangan. Sa langit ang gipuyan ninyo kami panabangan. Ang kaluoy nga buhat nga maoy among gikinahanglan sa pagampo ug sa misa inyo kaming kahalaran, wala laing tambal Kristiyanos niini nga kalisdanan. Sa langit ang gipuyan ninyo kami panabangan. Pulong man ni Hesukristo nga ang langit nga dalan masigpit nga walay ingon. Ug sa tagsaray gilaktan nan kaluoy kami ninyo kaysa Dios kamo pabaslan. Sa langit ang gipuyan ninyo kami panabangan. Ang inyong mga kinabuhi ingon ug hangin nga mawala ug ang kalipay sa yuta daw aso nga moagi lamang. Tumano ninyo ang kaluoy aron sa ulahi mabaslan. Sa langit ang gipuyan ninyo kami panabangan. Ay tao nga manggiluyan ug among gilauman. Sa langit ang gipuyan ninyo kami panabangan. Iyang nadungog ang tingog nga kanang kanayon. Bulahan ang Bulahan matay uban sa Ginoo. Maghalad kita og sa kamahan namo o sa kamaghimaya nga Maria o sa kahimaya atong ihalad sa Dios nga Amahan Dios ug anak ni Espiritu Santo ug sa tan santos ug santas nga kalangitan. Ama namo una ka sa mga langit pagdaygon mo ngalan. Mabot ka namo maging harian. Matuman imong pagbuti ni sa tayo sa langit. Kanang una sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga pasaylo kami ng kasalanan namin. Dili mo kami tugan sa panulay hinuno ala sa kapsakirutan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios nga naa kanimo bulan ikaw sa mga babaeng tanan bulahan man usab mahalapungas ti ano si Jesus. Santa Maria Nasang Diyos, inabong kami makasala karon sa oras among himatay. Amen. Himaya samahan sa anak ug Espiritu Santo mayon sa sinugdan kan magsighapon sa mga katuigong ulit tapos sanam. Maghalad kita og sa kaamahan namo. Usa ka maghimaya ka Maria ug usa ka himaya atong ihalad sa tanang kalag sa purgatorio labi na kadtong mga kalag nga wala naghandom ug alang usab sa mga kalag nga ato karong giampo pahinumduman. Mga ngalan sa mga kalag nga giampo karon. Amahan namo anak sa mga langit pagdaygon ng ngalan mabot ka namong imong gingharian matuman imong pagbuoti na sa tayo sa langit. Ang kalaman mo sa pag-adlaw ihatag ka namo karong adlaw pasaylo kami sa among mga salayan ug pasaylo kami sa mga kasala kalaman din mo gitulan sa Panginoon Diyos kami dotan namin. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Ginoong Diyos nga naa kanimo bulan ikaw nga babaeng tanan bulahan man sa malbungas ti ano nga si Jesus. Santa Maria sa Nasang Diyos, inabong kami makasala karon sa oras among himatay. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan karon ug sighapon sa mga katayong ulit ako sa langit. Ginoo pinaagi sa imong gugma ug kaluoy. Among itugyan ang ilang mga kalag. Hinaot unta amahan nga maangkon nila ang kinabuhi nila katapusan. Magampo kita. Ginoo kong Dios, dawatang among mga pangamuyo. Ihalad namo alang sa mga kalag nga tanan sa purgatorio. Ilabi na ang mga kalag sa among mga mahal sa kinabuhi. Kaluyan mo sila ug kami man usab tungod sa pagpahinumdum sa pagpasakit ug pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Pahulay nga dayon ug ihatag kanila Ginoo Ug imong kahayag nga manan-agon ta kanila hangtod sa kanturan. Amen. Ave Maria Purísima. Sin pecado Concebida. concebida. Ave Maria Purísima. Sin pecado Ave concebida. Maria Purísima. Sin pecado concebida. Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Espiritu Santo. Santo. Amen.